Maayong buntag, dalaygon ang Dios. Kumusta higala igsoon? Kumusta imong kinabuhi karon? Kumusta ang pagmata nato sa iyo sa kabuntagon? Unsa may mga nindot nga mga butang nga imong nasinatian gikan gabii hangtod karong adlaw. Hallelujah. Naabay mga milagro nga nakita nimo, aduna bay mga kahibulungan nga mga butang nga imong nasinati nining adlaw mga kaigsuonan, nining sayo sa kabuntagon. Hinumdumi nga atong kinabuhi mga kaigsuonan nga gipaabot ka karon, no? Gipaabot ka karon ini nga kabuntagon mga kaigsuonan tungod kay dunay gasa ang Dios, gasa ang kinabuhi mga kaigsuonan. Mo nang ampingan nato atong amumahon ang atong kinabuhi mga kaigsuonan kay mao ni ang investment sa Dios mga kaigsuonan diha nimo. Muna nga atong masayran nga ang atong kinabuhi dunay pinasahi nga pabor nga buhaton sa Ginoo diha kanimo. Maayong buntag, salamat sa Ginoo. Yes, naglantaw na to karon si Risa Pao Bation Ardiniti. Salamat sa Ginoo. Kumusta ka diha gaw? Kumusta si Agaw Idi? Salamat sa Ginoo. Kumusta ang kinabuhi nga naay Ginoo? Hallelujah. No, mauna nga mangumusta gyud ko nimo igsuon kay kanunay nimong isulti gyud. Basta mangumusta ko igsuon, isulti kanunay nga mauswagon ang kinabuhi niya. Nagampo ko kanunay sa Ginoo mga kaigsuonan nga himuon kang mauswagon sa Dios. Hallelujah. Nya mauswagon igsuon hinumdumi nga dili lamang kay sa gidaghanon sa imong kwarta, dili lamang sa gidaghanon sa imong property, kundi ang kauswagan igsuon kanang nahimo kang nagamit sa Ginoo. Hallelujah. No, kana pang nagamit ta sa Dios, kana napuslan atong kinabuhi, wala masayang, no? Wala masayang ang gipugas sa Ginoo, gipakamatyan ka sa Ginoo, wala nasayang dito sa cross sa Kalbaryo mga kaigsuonan, no? Nindot kaayo ang kinabuhi mga kaigsuonan. Nindot kaayo ang kinabuhi mo nay rason, mo nay hinungdan mga kaigsuonan nga padayon gyud ta nga nagapagamit sa Ginoo. Mo nay hinungdan mga kaigsuonan nga naa ta nagawali sa pulong sa Dios. Hallelujah. So ni ako karon mga kaigsuonan, adlaw tang Miyerkules ni ako sa panimalay sa ni ako di ay sa among balay, no? Sa among giabangan nga balay diri sa Oroquieta City. No, nag-abang ta dinhi mga kaigsuonan kay tungod ani ato ang gitawag ba og online, no? Online nga trabaho. Unya online pod ang eskwela ni Dorit niya sa akong asawa, sa akong mga anak, puros online, no? Muna nga yang ato pong simbahan aduna say mga online nga mga activity. So muna nga ni ata mga kaigsuonan ming tuo ko mga kaigsuonan nga pinaagi usab niini nga ato ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga naka-abang ta dinhi. Unya ituo pod ko sa Ginoo nga ang Dios motagbo, no? Motagbo sa tanan nga mga abangon kay importante man gyud na makaabang ka kay di pud ta kaabang papawaon pud ta dinhi. Nya salamat kaayo sa pribilehiyo mga kaigsuonan kinatauran pud ayon ta og PLDT. Salamat na iko sa mga aktibo pud kaayo nga mga tao sa PLDT nga ming action dayon sa ato ang request mga kaigsuonan. So 2 days lang, 1 day ra gyud gani, no? 1 day ra ang gap ba. So hitabo nga naadayon ang connection. Salamat kay sa Ginoo karon naglantaw na to si Pastor Ganar. Salamat kay naglantaw po na to karon si John DP. Salamat kaayo sa Dios, no? Nya mahinungdanon igsuon ang atong kinabuhi kanunay, no? Hibalui nga daghan kay mga lockdown dito, lockdown diri. Doy virus na nakoy bag-ong virus karon mga kaigsuonan pero ayaw ka hadlok, ayaw ka balaka nganuman kay sa diha nga naa kas Ginoo taguan ka sa Dios. Taguan ta sa Dios. Dili ka maunsa. Importanteng butang nga mosunod lang pud ta sa mga protocol, no? Mosunod ta sa mga protocol sa gobyerno, sa IATF. Kay importante man na siya. So ang Kristohanon, ang tawo nga naay Dios, ang tawo nga mga naay Ginoo, dili gyud na siya sa lawayon kundi dili mahimong ehemplo, example, no? Nya salamat kaayo nini nga kabuntagon. Ikaw igsuon do na ba kay kabalaka? Do na ba kay kahadlok? Do na ba kay pagduha-duha sa imong kinabuhi? Igsuon sa iran ko ikaw ang kasiguraduhan wa ani kalibutan na. Ang kasiguraduhan wala sa bisan unsang matang nga imong maangkon ani kalibutan na kundi dili ang kasiguraduhan na alamang ni Kristo Jesus. Dawata si Kristo Jesus. Dawata siya nga Dios.
Salamat kayo sa Ginoo. Papa Henry, bation na ara diri. Sorry pastor, ako Jod tag Papa. Yes, salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kaayo sa Dios. Abi ninyo mga kaigsuonan, pwede na ta makahandle og mga Bible study, pwede na ta makahandle dinhi mga kaigsuonan og online kay naa naman ko dinhi. Salamat kaayo sa Ginoo. Mama Linda naglantaw po nato karon. Salamat sa Dios di Duma naglantaw po nato karon. Salamat kaayo sa Dios, no? Salamat kaayo sa Dios. Daghang mga tawo nga naglantaw nato karon. Unya, nituo ko mga kaigsuonan, no? Nituo ko nga kini nga programa mga kaigsuonan about sa prayer. Ang prayer igsuon ingon ang James, no? Ang pag-ampo sa tawo matarong dako kahimuan. Nya tuhoy. Unya mao ni ang buhaton sa Ginoo mga kaigsuonan nato, no? Ayaw lang pag-gain og daghan kaayong ginansya ani kalibutan na i-gain ang gingharian sa langit mga kaigsuonan. Kay maura na pinaka-importanteng ginansya alang kanato nga mga tawo sa Ginoo. Hallelujah. 24/7 tang giatiman sa Dios mga kaigsuonan. Mo na nga magpagamit ko ta sa Ginoo, mamuhat ta para sa kaymayaan sa Ginoo. Dadon mo na ko ning usa ka oras mga kaigsuonan nga usa ka pag-ampo dayon usa ka panalinghod pud pulong sa Ginoo nya tuguti nga ang Dios mo bisita karon diha nimo, hinumduming ang balaan nga Espiritu Santo mo unsa diha kanimo karon na ang Dios tanang dapit kay siya ang Alpha ug ang Omega, siya ang sinugdanan nga Dios ug siya ang katapusan nga Dios. Wala siya na usab mo sumalat sa pulong sa Ginoo, walay landong, dili magpakitag landong sa kausaban ang atong Dios nga atong gialagaran. So nini nga kabuntagon mga kaigsuonan dadon kanako karon diha sa mga pag-ampo. Kung naa kay mga prayer request, pwede nimo i-send dinhi, pwede pud nimo i-special sa pag-send ngadto sa ako ang Messenger, no? Pwede kang mo send itong mga prayer request para maka-special kong mga pag-ampo, madala nako ngadto sa ako mga devotional. Salamat kaayo sa Dios. Nituo ka ba igsuon nga ang milagros Ginoo mabatunan lamang sa diha nga ikaw motuo. Mabatunan lamang nimo milagro sa Dios nini nga kabuntagon sa diha nga motuo ka. Naa ba kay problema karon sa imong lawas? Naa ba kay problema sa imong ulo? Naa ba kay problema sa imong kasing-kasing? Naa ba kay problema sa imong part sa imong lawas karon? Nya duda ba kay gibati? Igsuon sayran ko ikaw. Ang gahom sa Dios mo kuyanap ni sa diha nga ikaw motuo. Sa diha nga ikaw mo surrender. Isa imong kamot. Ayaw paglangay. Dawata si Kristo Jesus. Pasudla siya sa imong kinabuhi. Ingna Dios, ikaw Ginoo nga manluluwas nako karon. Nini orasa buhaton sa Ginoo ang gahom ug ang milagro diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Thank you Jesus. Magampo ko. Amahan namo nga langit no niining orasa ni anapod mi. Ni dangog kanimo kay wa mi mahimo kun wala ka. Ikaw ang Dios nga naa sa tanang dapit. Ikaw ang Dios nga mo'y nagkakontrolar sa tibuok kalibutan. Kontrolado nimo, bisan pagani ang virus, kontrolado nimo. Salamat Ginoo nga ang imong mga katawhan nga niya karon nga naglantaw, imong panalanginan, imong proteksyonan, imong tabangan. Ikaw ang Dios nga mo'y nag-umol sa among kinabuhi. Naswito ka gikan sa among ulo ngadto sa lapalapas tiil, bisan sa pagsumpay-sumpay sa among mga buko, imong nahibaluan. Paggama namo dito sa taguangkan sa among ginikanan, imo ning nakit-an. Salamat Amahan nga langit no nga niining orasa kun dunay mga tawo karon nga dunay pagduha-duha, Lord ipaabot nimo Ginoong Dios ang imong balang Espiritu Santo mo kunsad sa iyang kinabuhi. Hikapa siya, ayuha ang iyang kasing-kasing. Salamat niining orasa kun dunay tawo karon nga nakinahanglan sa kaayuhan, ayuhon nimo Ginoo gikan sa ulo ato sa lapalapas siil. In the name of Jesus. Ginoong Dios kining ubos nimong alagad imong gamiton karon dihoki sa imong balang Espiritu Santo. Manulti ko Ginoo gikan sa imong mando, sa imong balaan nga gahom. Salamat Ginoo nga imo kong ipaluyo sa imong cross. Salamat sa tanang maminaw, salamat sa tanang naglantaw, mapanalanginan pinaagi ni ining live nga program. Salamat kayo Amahan nga langit no. Ako kang gidahig, ako kang gipasalamatan, ug ako kang giila nga niya ka karon sa among taliwala magapanglihok ikaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat kaayo sa Dios. Salamat sa Ginoo. Okay. Hi. Pray for Randy Kabatsa, Pastor. Randy Kabatsa. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa Dios. Good morning. Good morning sa tanan, ma. Good morning. Maayo diha. Okay, shout out sa tanan nga mga kaigsuonan. Okay, sa dili pa ko modalas pulong sa Ginoo, ako mong ipangumusta, no? Shout out sa atong mga kaigsuonan. Shout out ni Dana Joy. Dana Joy bation nga naa sa Langkangan.
Kumusta Dana? Hallelujah. Oh, salamat kay sino. Kumusta? Oh, taga Australia. Hi. Kumusta mo din na? Shout out sa Ardenity family. Shout out sa kinabuhi pod ni Agaw Edi. No. Shout out sa mga kaigsuonan nato sa Kansas, USA, George Person. No, si Junel Carol. Dai, kumusta? Kumusta ang kinabuhi? Advance happy birthday ni George Person Deport, no? Advance happy birthday ni George. Kumusta? Si Darlene, oh. Nilang Cecil, ma. Shout out ni Mama Linda. No, naapon ni siya YouTube channel, Nanay Linda. Okay, shout out sa itong mga kaigsuonan din na. Cecil, kumusta Sil? Kumusta to ang trabaho niya Sil? Salamat kay Ginoo. Kumusta ni Kimi, no? Ni Corbin, hi Corbin. Ni Malia, salamat kaayo sa Ginoo. Shout out ni Pastor Ganar diha sa Cebu. Kumusta ang lockdown sa Cebu, Pastor? Oh, mga taga Manila, kumusta mo din ha? Mga paryente nako diha sa Manila. Oh, shout out sa atong mga kaigsuonan sa Cebu, sa Tubod. Oh, ni Nanay Ising Apas. Kumusta diha, Lola? Oh, shout out ni Titi Henry, Pastor Henry Bation diha sa Tubod. Oh, shout out po sa atong mga kaigsuonan din ha sa Calgary. Oh, shout out sa atong mga kaigsuonan diha sa Calgary, silang Ometer. Oh, shout out sa atong mga kaigsuonan diha. Oh, Ma'am Wei, salamat kayo. Good morning. Good morning, Pastor. Si Ma'am Wei, kumusta ang pag-labor? Ma'am, salamat sa Ginoo. Safety ra. Okay. Hello sa itong mga kaigsuonan diya sa Pagadian. Oh, sa taga pag-ibig sa Pagadian. Oh, muanha ay may Pagadian kay mobayad mi sa mong pag-ibig, ipadad-an na mi og notice. Oh, salamat kay sa Ginoo sa kadapitan ng opisina din sa Pagadian. No. Thank you Lord as sa safe delivery last July 28. Oh, salamat kaayo. She is good. Oh, okay lang. Okay lang kay basta okay ra. Basta kay safety ra gyud ang kinabuhi. Salamat kaayo sa Dios, salamat kay sa Dios. Shoutout sa atong mga kaigsuonan din na sa Baroy, mga Baroy. Baroy family. Oh, sa Baroy family sa Sindangan, Lolo Peter. Kumusta lo? Salamat sa Ginoo kanunay kong nag-ampo nga tagaan ka pagdugang, no? Daghan pang katuigan sa kinabuhi gamiton pa kas Ginoo, Lolo Peter. Si Lolo Jupiter Baroy. Oh, salamat sa Ginoo na naay sakit ko pag human sa baksin. Nagsakit, sakit imong bukton. Oh, basin sa pag-aswat nimong cellphone. Okay, si Dana Joy nagsakit kuno iyang kuan pag human kuno baksin. Si Kisi wala. Wala si Kisi, wala si DM, wala si MJ, wala pod. Wala sila problema. Salamat kay Ginoo. Natural na lang si Pon. Okay, salamat kayo. Shout out sa itong mga kaisunan. Oh, pa-shout out mo. Pa-shout out mo diha kaysa inyong ipa-hi, no? Oh, mga tagalingkunan, ako mga silingan, mga tagalingkunan. Kumusta mo din na? Natural. Dana Joy. Oh, salamat sa Ginoo. Natural na importante nga na naanatay prevention, no? Okay, shout out sa itong mga kaisunan. Nida Cabardo, kumusta ka diha? Silingan. Silang Madeline, no? Madeline Barong, silang mga Alcorque family, mga plido ani nila. Oh, Maasin. Mga Panugalinga, mga Gallego diha sa lingkunan. Oh, mga paryente na ko diha, Mihos. Oh, kumusta mo diha? Salamat kay Ginoo. Nya paminaw mo karon sa ato ang live na program. I-share lang niyo atong live mga kaigsuonan kay para makawali ta, no? Samtang inyo ning i-share mga kaigsuonan, nakawali pud mo, no? Nakawali pud mo. Simple ra gud kaayo. Simple ra gud kaayo kun naa kay gibuhat diha nga naglingkod-lingkod ra ka dayon imong i-share ning live na nga program, nakawali ka. Nya samtang ako diri nagtabi, nagsulti, nagistorya, so maka-appeal ka, no? Maka-appeal ka. So, shout out di ay sa itong mga kaigsuonan sa Crime Lab, sa Suko. No, shout out po sa itong mga kaigsuonan diha sa LTO. Oh, kumusta diha? Ang ato ang LTO sir.
Pinanguluhan is Sir Jonas Suizo. Okay. Salamat kaayo sa Ginoo. Kumusta dito? Shoutout po sa tong Mayor, Michael. Naarba ni Pids Pod, no? Mayor, kumusta? Kumusta ang ato ang kinabuhi karon? Salamat kaayo sa Ginoo, no? Kumusta nga ato ang mga kaigsuonan din ha sa atong munisipyo? Kumusta di ay sa ato ang Mayor's Office, Ma'am Bill? Kumusta ka diya, Ma'am? Sa ato ang Mido, Ma'am Filma, sa ato ang school, Central School, ato ang principal din na si Ma'am Daki. Hello, Ma'am. Anha siguro po niya, Ma'am. Anak siguro po niya, kaya na kay ipapirmahan ako. Kaya kita may federated president sa ato ang lungsod sa Lupisay na niya Vice President punta sa Tibuok, Misamis Occidental. Hallelujah. No? Salamat kayo sa Diyos. Shout out sa mga pastor nga naglantaw na to karon. Diha sa Cebu, si Pastor Ganar, sa Pastor Lungay, sa Lupisay na, sa Nakfil family, kumusta sa Kapolk family, no? Sa atong Kapolk diha, atong chairman si Pastor Limpahan, sa ato pong Nakfil si Pastora Holia Maglente, no? Salamat kay Ginoo. Kita pud ang chairman mga kaisunan sa LGCC. Kumusta mo diha? Kumusta mo? Unya ayaw mo pag bulag sa Ginoo gyud ha? Ay mo bulag sa Ginoo. O niya nining kabuntagon mga kaigsuonan, nindot kayo ang kinabuhi, no? Nindot kay kinabuhi mga kaigsuonan. Lami gyud kay kinabuhi pag naa kay Ginoo. Lami kay kinabuhi mga kaigsuonan pag nangalagad ta sa Ginoo. Ano man itago ka, hibawlo nga hibaw-an kadaan sa Ginoo. Bisa pag unsang klase sa sakit mga kaigsuonan di ka maunsa. Ngano man kay naay Dios nga motabang nato, no? Ay Dios lami kay Ginoo. Oy, lami kayo, ayaw bulag sa Ginoo. So nini nga kabuntagon mga kaigsuonan, tuguti ko nga makahulam sa mubo nga mga panahon diha sa mga pag-share sa pulong sa Dios kay pulong sa Ginoo mga kaigsuonan mao ni ang bililhon, no? Sumala sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga nagsulti diha nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios, no? Pulong gyud sa Ginoo, pulong gyud sa Ginoo niya. Naa po tay prayer. Kaya ang prayer mga kaigsuonan is backbone na to na, no? Backbone na. Kung dili ka makabarog kung wala ng backbone mga kaigsuonan, dili ta makabarog kung wala tay mga pag-ampo. Pag naa kay mga pag-ampo, safety ka kanunay. Safety gyud ta kanunay. Mo nga dili gyud ta malimot, no? May pay malimot ta nang ato ang pagpanudlay. May pamalimot ta mga kaigsuonan anang atong pagpagwapo kaysa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Kaya ang pag-ampo gyud mao gyud ni ang pinakasikretong butang, no? Daghan kay mga tao nga nahimong powerful kayo tungod kay naa sila'y mga pag-ampo. Nay mga pagsulay, basta kay naa kay pag-ampo, kaya nimong i-manage, i-handle ang tanan nga mga pagsulay. Hallelujah. Kung naamoy mga prayer request, hala ipadala ninyo dinhi. Ganina Randy Kabatsa, dunay prayer request, Randy Kabatsa. Nya duna po'y Ruel man siguro to taga Liloy mga kaigsuonan nga tuwa karon sa Europe, no? Shout out di ay ni katong taga Liloy. Dili na ko mapamilyar imong family name mga igsuon pero nagampo ko sa Ginoo nga makauli ka, no? Magkita ta tuwa ron sa Europa, no? Tuwa sa Europe sa tong dapita. So salamat kay sa Ginoo. Prayer complete healing Ricky Ardiniti. Okay. Kumpletong kaayuhan karon nagampo ko ana nya ato nang usa-usahon nato na unya. Okay, salamat kay Ginoo. Di balo ko igsoon nga powerful kay Ginoo, mutubag siya sa tong mga pag-ampo, mutubag siya sa tong mga pag-ampo. So ang ako i-share karon mga kaigsuonan, akong i-share karon mga kaigsuonan dinhi sa makita sa hallelujah. Libro sa Salmo mga kaigsuonan. 139 13 ngadto sa 15. Padulong ni 16. Okay. Ingon din ang pulos Ginoo akong ipaabot diha kaninyo. Salamat kay Ginoo. Hallelujah. Ingon sa dinhi sa 13. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Giday ko ikaw kay kahadlokan ka man. Katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat. Usayod ako ni ini pag-ayo. 15. Nakita mo ang akong mga bukog
sa paghulma paniini. Nga giayo pagsumpay-sumpay sa sabakan sa akong inahan, sa diha nga nagtubo ako didto sa tago. Nakita muna ako bisan sa wala pa ako mataw. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imong basahon bisan sa wala pa kini magsugod. Hallelujah. Muna yung pulong sa Ginoo mga kaigsoon na nagkampo ta, Lord, in the mighty name of Jesus, dihugi kini imong pulong, gamahanan ng imong pulong. Salamat Ginoong Dios nga ang tanan akong madunggan, ang tanan akong mabatunan karon pinaagi na nimo. In the name of Jesus Christ, in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Niya yun ang pulong sa Ginoo dinhi mga kaigsoon nga klaro tataw kaayo nga ang atong Dios, di kita ngay mahadlok. Di kita ngay mabalaka nga naatay Ginoo ang mahadlok na tao katong walay Dios. Katong walay tao na may Dios kining tao pero wa man nga lakad. No? Tanang tao gyud mo angkon gyud nga naay Dios. Naa gyud sila Ginoo. Pero ang tinuod mong nga naa gyud Ginoo katong tao nga nangalagad niya. Katubang tao nga nagbuhat gyud sa iyang kabubuton. Nagbuhat para mahimuot ang Ginoo. Kana bang bilong ka ng pamilya, no? O nabilong ka ng pamilya, for example, dili ka matawag og pamilya, ana nga maong pamilya, kung dili ka mutahod o dili ka mubuhat sa mga buluhaton nga naa dinha. Tuwa ka mutahod sa imong silingan, tuwa ka ning tahod dito sa imong silingan, nga nakamukaon dinha, dili na siya mao. No, meaning, pasabot nga, kung pamilya ka, gi-accept nimo na siya nga imo siyang pamilya, ug unsay role, unsay balao dinha, unsay inyuhang sundon dinha, mao ginay buhaton. Ingon ana ang Kristohanon, no, ang tinuod nga naay Ginoo. Akong balikod basa mga kaigsunan aron atong masayran, unsa di ka-importante, no? Unsa di ka-importante kita ba? No? Muna nga kita nga mga tao nga nabuhi aning kalibutan ng mga kaigsuonan, dunay special treatment ang Dios diha nimo sa wa pa ka matawo, no? Dunay special treatment ang Dios nga gibuhat niya sa imong kinabuhi. Napaka sa tagwangkan sa imong ginikanan mo nang wa gyud manghambog nga lig-on ka karon, wa gyud makapanghambog nga kusgan ko karon, wala manghambog ana. Kaya nga naman, muabot ang sitwasyon unya sa panahon mga kaigsuonan nga mawik ang atong lawas. Dapat dili kita ngay makapanghambog kay kining atong kakusgan karon, kining atong kusog karon, kining atong naangkon karon, kining atong nabatunan karon. Kana kung imong naposisyonan karon, gikan na sa Ginoo. Kay ang Dios mo'y nagpahiluna anang tanan, no? Naalay mga tao nga dili lang makasabot, no? Dili makasabot sa unsay gibuhat, gihimos Ginoo sa iyang kinabuhi, nga samtang naa pa siya sa tubuangkan sa iyang ginikanan. Tanaw na to pagbalik. Ingon din ikaw ang nagbuhat, no? Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Kinsa kuno? Ang Dios mo'y nagbuhat sa atong tibuok lawas. Sa ato pa, wala tay angay kahadlukan, wala tay angay kabalakan, wala tay angay nga kana bang gitawag og kan-ahan sa atong kahintang karon. Aning daghan kaayo nining pandemya mga kaigsuonan, nining pandemic mga kaigsuonan, aning daghan kaayong virus nga miabot mga kaigsuonan, daw mura na lang ta dili na makatuo. No, mura dili na lang ta makatuo nga tinuod pa ba ning mga virusa. Pero sa ngalan tungod kay do na may gobyerno lagi nga ato pong ginasaludaran, no? Kana bang gobyerno nga may atong gitahod kanunay, mo bati ko ta unya o kahadlo kabalaka tungod pud aning mga news. Naamo ko'y mga news mga kaigsuonan nga mo pa-exaggerate sa mga kana bang gitawag ba og mga hadlok kaayong mga balita. No, hadlok ang mga balita niya dili manggadsad na mapugan tungod kay mga balita man lagi, no? Mga balita man lagi. Pero naay pinakanindot nga balita nga diin ato ning ampingan, ato ning i-adapt, ato ning i-apply. Unsa maning balita ang mga kaigsuonan, kining maayong balita. Okay, naglantaw na to karon si Gonzon Roses. Karanso, good morning. No? Ni Apo tay naglantaw. Pastor Henry Batio, naglantaw na po karon. Salamat kay sa Ginoo. Makalantaw na gyud kada. Salamat kaayo sa Dios. Okay. Kalantaw na karon. Lantaw po nato siguro si Pastora Mercy.
Lantaw pa na to karon, pastor. Kumusta ang apartment diha, pastor? Salamat kay Ginoo. Okay. Dayonon ako. Padayonon ako. Ingon din na kinsa kunoy nagama nimo, isa ka ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. So wag gyud tay angay kahadlukan. Walay kahadlukan ka nga naa ka aning ibabaw ning kalibutan na kay ang Dios di ay nga atong gialagaran, mao'y atong magbubuhat. Ha? Kalami kayo mga kaigsunan. Naalang tay mga posisyon, lain-lain tag posisyon. Pero ang atong Dios mo'y nagama na to. Mo'y nagama na to. Na ay mga manager, na ay engineer, na ay abogado, na ay mga farmers, na ay mga fishermen, na ay mga laborer. Kay wala na mga tawhana, way mo tapang, oy. Walay mo tapang. Wala ning mga mag-uuma, kung sa kay kanon na ning mga tao. Ug wala po ning mga mananagat, kung sa kay kanong isla na to. Muna nga, lain-lain ang design ang gihimos Ginoo. Lain-lain ang design ang gibuhat sa Dios nganuman. Kay aron haom tanan. Naong tanan ko pastor. Ha? Hinumdumi ko no be, kitang tanan kamong tanan nga naglantaw puros sa pastor. Wa ni mo lantaw. Wa na mo lantaw, wa na po'y mag-live. Nganuman, puros naman nag-live. Wa na po'y mo lantaw kay puros ang puta nag-live. Mo ni mga lain-lain og pamaagi. Naapod mo din ha mga kaigsuonan kay gat mo lantaw ra pud mo. Oh, nya, puli na puta. Puli na puta, kamo na po'y live, ako na po'y lantaw. Pero tungod kay design ni gidesign ni nga dili na to kaya nga buhaton or buhaton sa uban. Pero lain-lain, pero ang Dios may nagama na to, no? Nagama na to. Lami manggod kayo ning natay Ginoo. Kay nganuman mahibaluan nimo nga precious kaayo ka. Precious kaayo ta. Espesyal kay ka ngadto sa Ginoo. Tanan nga part sa imong lawas ang Dios nagama atong padayonon. Ingon sa dinhi, ikaw ang nag-ungol kanako sa sabakan sa akong inahan. Ha? Kinsa kuno ang Dios mga kaigsuonan. Mao'y nag-ungol, naghulma. Pagkalamia. Pagka-powerful kayo nga mga pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang atong kinabuhi angayan. Good day, pastor. Salamat sa panahon sa pagpakig-ambit sa pulong sa Ginoo. God bless you always. Yes, amen. Salamat kay sa Ginoo. Pastora Mercy Limpahan. Salamat kayo, pastor. Salamat po sa Ginoo. Ako radyon. Salamat kayo sa Ginoo. Oh, ang kinabuhi mga kaigsuonan, do na ba kay buhaton ba? Do na ba tay contribution nga himuon sa gihimos Ginoo kaniadto? No, tanawa na gud giumol tas Ginoo. Di ba espesyal ka? Do wala kay angay kahadlukan, wala tay angay kabalakan ani kalibutan na tungod kay ang Dios gigama gani ka sa Ginoo dito sa tagwangtan sa imong ginahan, gisumpay, giumol ka, gigama ka, gitrabaho ka sa Ginoo. Unsa pa kaha aning kalibutan na ang pagproteksyon, pag-ayo sa imong lawas, kaya kang buhaton, kaya nang himuon sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Nganuman, kay ang Dios mo'y nakakita o nakahibalo nimo, usahay lang abusado lang ta. No? Usahay lang kining kinabuhi sa tao mga kaigsunan, abusado lang. Nganuman, ang Dios nagama, ang Dios nagpungol. Tanaw na to. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Tibok lawas. Dayon, sa pa'y gibuhat? Ikaw mo'y nag-umol ka na ako dito sa sabakan sa akong ginikanan. Pagkadako na, palahubog na. O, pagkadako, adik-adik. Pagkadako, bisyoso. Pagkadako, manigarilyo. Pagkadako, kaon taman-taman, bisa kunsay, kanon. Wala ba'y ikuan, siya tawagan ng waigi dili. No? Kaon baboy, kaon og tambok, kaon og bisan unsang pagkauna, la gyud, lami kayo. Muna nga kun i-control po nato, kana bang magpagahid po ta. No, dapat wise po ning Kristohanon, wise po ta nga mga tao sa Ginoo mga kaigsuonan. Dili na to abusaran, dili na to sayangan. May kaglawas karon, hala pagamit sa Ginoo. Naa kay mga kahimtang karon sa kahayangay kamugaway sa kinabuhi, hala pagamit sa Ginoo. Nga naman, kay nindot man ning kinabuhi ang mga kaigsuonan. Nindot ning kinabuhi nato nga naa tay Dios.
Nya atong pahimuslan ba? Pahimuslan nato ning sitwasyon na sa kinabuhi karon nga samtang naa ka ibabaw aning kalibutan na mga kaigsuonan, napuslan ta, nagamit ta, no? Nagamit ta. Mo na nga ang atong kinabuhi mga kaigsuonan, pabor kanunay kay naa kay Ginoo. Mo na nga ayaw bulag sa Ginoo, pangalagad sa Ginoo. Kung wa pa ka kasugod, hala sugdi karon. Sugdi karon, sugdi pangalagad sa Ginoo. Kung nagduha-duha ka, ayaw pagduha-duha. Alagari ang Dios, tinud-aragod ang Ginoo, sangpita siya, kay motubag ang Dios. Motubag siya, motubag siya. Kung naa kay problema karon nga alang nimo lisod kayo, alang kanimo apiki, alang nimo murag dili kaya, ayaw. Kay ana ang atong Dios motubag. Atong tan-awon, ug tinuod ba? No? Atong tan-awon ug motubag ba gyud ang Dios. Unsay gisulti diha sa pulong sa Marcos 11:20. Unsay gisulti 24. Unsay gisulti mga kaigsuonan, kung naa ka karon sa sitwasyon nga apiki ang imong kinabuhi, naa ka sa sitwasyon karon nga magul-anon ka, naa ka sa sitwasyon karon nga nagkalisod-lisod ka. Unsay gisulti sa Ginoo nga kung duna kay sama ani nga prayer, na kay ingon ani. Tungtanaw, Marcos 11:24. Tungod ini mag-ingon ako kaninyo. Kinsa may nag-ingon? Ang Dios. Nga kung kamo mag-ampo og mangayo og usa ka butang, tuhui nga madawat ninyo kini o mainyo gayon kini. Unsa kuno? Ang Marcos 11:24 nagasulti mga kaigsuonan sa abilidad, sa kapasidad, sa powerful nga ngalan. No? Mutawag ka sa ngalan ni Jesus, maluwas ka. Mutawag ka sa ngalan ni Jesus, maluwas ka. Kung naa ka karon sa apiki nga kinabuhi, nasa ka sa sitwasyon karon nga naa ka dinha nga COVID, no? COVID man. Kay naay virus. Ya di man mo ma-control lagi ning atong kinabuhi mga kaigsuonan kay usahay, mahanlok man ta. Mabalaka man ta. No hibaluy mga kaigsuonan nga nagpasalig siya. Nagpasalig siya mga kaigsuonan nga kung mutawag ka sa ngalan sa Ginoo mga kaigsuonan, kung naa mo dinha mga kaigsuonan, palihog ipagsulat na ni mga kaigsuonan. Pwede ninyo ni isulat, no? Pwede niyo Marcos 11:24 nga ang gahom sa Ginoo mga kaigsuonan, kung ingon sa dinhi, tungod niini mag-ingon ako kaninyo nga kung kamo mag-ampo ug mangayo og usa ka butang, kanang usa ka butang diha ka mga kaigsuonan, unsa na bisan ikaw nay magngalan, no? Kanang usa ka butang mga kaigsuonan, bisan ikaw pay mungalan ana, no? Ikaw na lay mungalan. Kanang usa ka butang gisulti dinha, salamat kayo gaw. Kanang gisulti dinha mga kaigsuonan nga tuhoy nga kung mangayo kag usa ka butang, milagro ba, kaayuhan ba, proteksyon ba, panalangin ba, kwarta ba, bugas ba, sudan ba kaha, balay ba kaha, sakyanan ba kaha, kaluwasan ba kaha, ihatag ni sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo. Ngano man, kay gusto niya nga masinatian mo ni. Nya unsay gisulti nga kung mutawag ka sa Buhat kapitulo 16, no? Buhat kapitulo 16 bersikulo 31, palihog og sulat diha na pud daw, no? Unsay gisulti atong tan-awon para aduna bay ebidensya nga kung mutawag ka sa ngalan sa Ginoo mga kaigsuonan, dunay kaluwasan, uy. Hallelujah. Na ayaw pagduha-duha kay naay pulong sa Dios karon nga ginasulti mga kaigsuonan. Ang Dios may nag-umol nimo, ang Dios may nagbuhat nimo, ang Dios may nagama nimo. Muna nga atong pahimuslan kining sitwasyon sa kinabuhi mga kaigsuonan nga dunay nagampo ko sa Ginoo, Lord, tabangi ko Ginoo, maka-internet ni Ginoo nga kanang bisag di lang kayo kusog basta kay fiber nya kanang Lord, tabangi ko Ginoo nga makahatag ko mensahe nga tos mga tao mga kaigsuonan nga kanang Lord nga makatabang ko nila sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Ako yun ibuhaton Ginoo kay imo man ning gihimo, gibuhat man nimo nako nga muna, ni ako mga kaigsuonan, magpagamit ko sa Ginoo. Na atong tan-awon, unsay ebidensya mga kaigsuonan. 16:31 atong tan-awon. Atong tan-awon. Sila mitubag, tuo kang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Sa kuno, kung doon na kay pagtuo, mutuo kang ngadto kang Ginoong Hesus, dili lamang ang kaluwasan mahitabo diha nimo. Dili lamang ang kaluwasan mahitabo sa imong kinabuhi, kun dili ngadto sa tibok nimong panimalay. Unsa may family name nga imong dumalahan karon, unsa mang pamilyahan nga imong gidumalahan, ako ang pamilya mga kaigsuonan nga gidumalahan, Sumaylo, Amumonpon, Tumarong, Banjala, Opima, Birunggis, kanang mga pamilyahan mga kaigsuonan.
mao nang mga pamilya mga kaigsuonan nga luwason sa Ginoo, luwason as Ginoo. Hallelujah. Unsa man imo hapon sa kong asawa, no? Bation, taklog, baroy, luwason as Ginoo mga kaigsuonan. Luwason na. Ha? Mo na nga ikaw nga naay time karon, no? Naay time ba? Hala, pangalagad sa Ginoo. Unya ayaw pagduha-duha, na kay naay plano ang Dios mga kaigsuonan. Naay plano siya, no? Mao na nga ang Buhat kapitulo 2, Buhat kapitulo 2 bersikulo 21 nga ang tanan nga magtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Oh, maluwas. Nganong gisulti man is Ginoo mga kaigsuonan? Ha? Nganong gisulti man is Ginoo? Tungod kay nagapamatuod na mga kaigsuonan nga iya yung tabangan kadtong mga tawo nga iyang gigama, mga tawo nga iyang giumol, gihimo. Ikaw na mga kaigsuonan. Ikaw na. Muna nga, kita sa itong kinabuhi, karon nga buhi patani ni kalibutan na. Yes, salamat kay ikaw. Salamat, utan ni gani akong agaw sa iyo ba. Nya abtik ko kayong sulat, no? Kani adto si, busy mo kayo si John, si Inday Carol, busy man sad. Busy kay siya, niya dili siya ka sulat diya. Sa una, si Inday Carol to mo'y maghatag og mga bersikulo. Salamat po sa Ginoo nga dili na po ni siguro busy. Mao na po ni mo hatag unya sunod. Salamat kay sa Ginoo. Salamat kay sa kanang Buhat kapitulo 2 bersikulo 21 nagsulti diha nga in everyone, no? Ang matag usa mga kaigsuonan nga magatawag sa ngalan sa Ginoo, no? Magatawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas. Tan-awa ra gud unsa ka powerful ng Dios. Unsa ka powerful ng ngalan sa Ginoo. Unya kanang ngalana mao nay naggama nimo. Hallelujah. Labi kayo. Lami kayo. Muna nagama ni mo niya. Maunay nag assign dadaan ba? Nag-prepare na daan o dala, nag-prepare na daan o dapit, nag-prepare na daan o posisyon sa imong kinabuhi. Kamu kung naa din na sa kawas nasod, kamu kung naa din na sa abroad, kamu naa din na sa mga trabaho, ano mo yung mga trabaho, kana bagod kaning pagkapastor, naa naman ni, kana bang gidesign na ni Ginoo. Gidesign na ni Ginoo, dili ko muundang aning akong kinabuhi na pastor. Kay lami king kinabuhi mga kaigsoon. Ikaw po nga negosyante, ikaw nga nanarbaho karon, kung sabi kay trabaho nimo din na. Kana gidesign na nas Ginoo. Gidesign na nas Ginoo. Lain-lain ta design, lain-lain ta, pero ang nakalami lamang kung imong yung i-acknowledge. Imong i-acknowledge ang Dios. I-acknowledge nimo kanunay sa imong kinabuhi. Kung sa man pag-acknowledge ay kanunay kang magpahimuot ngadto sa Ginoo. No? Ingon ana lang kasimpol o niya mapamatud-an nga ang Dios mga kaigsuonan nga mao'y nagama nato, nag-umol nimo, muayo siya. Ha? Muayo siya. Muayo siya nimo. Ikinabuhi. Kay kining pagkinabuhi mga kaigsuonan, aning kalibutan na naamatay na katunan gikan sa pulong sa Ginoo. Kani adto pag naa ganitay mga makatunan sa kalibutan, ato dayon i-share. Ato dayong isulti, ato dayong ipaambit nga to nila. Karon sa Dios na nga paagi, karon sa sitwasyon nga naa natay kanabang naa nindot nga mga butang nga naa nimo, oportunidad ni nga makahatag ka ngadtong mensahe sa mga tawo nga wala pa makailas Ginoo. Usahay lang pud kay sirado lang ning tawo. Usahay lang kay kining tawo siradan sa demonyo, sa yawa. No dili sila gusto nga ang yawa dili gusto nga ma-expose na kining kamatuuran. Kining kamatuuran man gud niya sa diha nga imo ning mabatunan, muhatod nimo ning kagawasan. Mahimo kang gawas nun. Unya wala na itawo sa demonyo dayon kay ang tanan makabalo naman sa kamatuuran. Ayaw lang kaayo og higugma igsuon sa imong namatan nga mo'y imong pagkamatyan. Ayaw. Explore imong kinabuhi. Kumusta man imong kinabuhi? Kumusta man imong pamilya? Kumusta man imong anak? Ang imong sinultihan parehas ra hapit sa imong anak. Tanawa ra gud ang pamilya igsuon pag walay Ginoo, ang kasagarang isulti yawa giatay pisti. Puros pamalikas, puros panghimaraot. Nganong ako ning isulti tungod kay mo ni tinuod na ako'y madunggan kaniadto mga kaigsuonan. Kasagaran gyud na. No, kasagaran na ug maunay mga tao mga kaigsuonan. Ikaw nga naa karon din ha. Hala, i-share ni atong live na program. I-share ni, panalanginan ka sa Ginoo. Igsoon sa iran ko ikaw, nakahimo ka sa
nakahimo ka sa pag-share on sa mga video, mga katawanan pasiaw, i-share dayon nato, di ba? Gusto ta nga daghan po mga tao makakatawa. Gusto nato nga dunay daghang mga tao nga mo appreciate sa pasiaw nila nga mga kinabuhi. Pero isuon sa iran ko ikaw, sa diha nga kun imo ning buhaton kining pag-share sa pulong sa Ginoo karon nga atong gihimo, atong gi-live dinhi, kung buhaton nimo ni panalanginan ka sa Ginoo. Malipay ang Dios nimo. Malipay ang Dios nimo. Balikon ako, mo ni ang Dios nga atong gialitagan. Mo na ko mo na to, tanaw na ko ha. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol ka nako sa sabakan sa akong inahan. Giday ko ikaw kay kahadlukan ka man. Katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat. Nasayod ako ni ini. Tanawa ra gud, katingalahan o kahibulungan ang gibuhat sa Ginoo. Sumala sa kinabuhi nga nasayran ni Salmista David. Sa iyang kinabuhi mga kaigsunan, kahibulungan o katingalahan ang gibuhat sa Ginoo. Nganong man katingalahan o kahibulungan kay nasinatian ni Salmista David nga bisan sa iyang pagka-ordinaryong tao magbalantay karniro, nahimo siya hari, di ba katingalahan na? Di ba? Nehemia, cupbearer, nahimong hari, nahimong gobernador. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsuonan nga mauna sa atong kinabuhi, no? Mauna nga si Joseph the Dreamer, usa ka tawo nga baligya mga kaigsunan, gi-promote sa Ginoo kay pulungan ang trabaho sa Ginoo. Si Daniel mga kaigsunan nga diin gitambog ngadto sa langog nga dunay leon, kay pulungan ang gibuhat sa Ginoo. Nganuman kay ang mga leon nitak-om. Ingon ana mga kaigsunan, pag naana dito kadayon sa gahom, nanabitaw kadayon sa sitwasyon mga kaigsuonan nga dunay leon, kining leon mo ning sakit, mo ning balatian, mo ning problema, mo ning mga pagsulay, naa na gani leon mga kaigsuonan, ayaw pagduha-duhas pagtawag sa Ginoo kay iya kang luwason kanang mga leona di na tugutan nga makatukob nimo. Amen ba? Amen ba? No? Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, maor ni paagi, kahibulungan, katingalahan ang tanang trabaho sa Ginoo. Unya kasagaran sa mga tao nga nagkinabuhi diha sa Ginoo, i-promote sa Dios, panalanginan sa Dios, protektaran sa Dios. Dili ka pasagdahan sa Ginoo. Ikaw na may imo na magunang choice. Ug moamba ka. Imo na magunang pagpili ng muadto ka sa kalibutan. Kana bitong muadto ka, ikaw na'y nagpili, ikaw na'y nagtugot sa imong kaugalingon nga mapahama ka. Kanang naakas Ginoo karon ayaw pagbulag o pagkinabuhi, ikinabuhi ang tanan nga mga pulong nga naas Ginoo. Kay mauni ang maayo o makahatag nato og kaluwasan. Nya hinumdumi lang yun kanunay nga kining Dios mga kaigsunan nga powerful nga nagsulti sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 21, ginasulti mga kaigsunan ang tanan nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mao ning Diyosa nga nag-umol nimo. Lami kayo no? Lami kay paminaw no? Lami kayo imaginon nga samtang ka nagapanarbaho, samtang ka nagnegosyo, samtang ka naglingkod-lingkod kauban ang imong pamilya, naay proteksyon. Hallelujah. Naay milagro, naay gahom. Hallelujah. No? Kay mga tao mga kaigsuonan nga diin nakakuha sila kabalo adto sila sa mga tao nga way simba-simba, tutuan ilang ulo, ludan ilang ulo, unya tudluan din sila adto sa sulok. Nya kinsa man ang mga tao sa sulok mga dautan adto sa kahoy, oy nakasala man ka adto dito, nakasala man ka dire. Ayaw mo tuo anak kay kana tanan mga kaigsuonan trick na sa yawa, haritas Ginoo. Kung naa kay problema, naa kay sakit, naa kay katol-katol, naa kay mga kagid-kagid, naa kay mga allergy, haladangop nga tos Ginoo. Adto kag pastor, paampo kag pastor. Pastor, tabangi ko pastor, naa koy problema karon. Tabangi ko pastor, paampo ko nimo pastor. Kay ang pag-ampo sa tawo matarong dako kahimuan, kay mauning Dios nga nag-umol nimo. Mauning Dios nga motubag, kay mauning ang Dios nga makahimos kay bulungan o katingalahang mga butang. Amen. No, nga ato tas Ginoo kanunay. Nya nay mga alagad sa Ginoo, nay mga alagad sa Ginoo nga gamiton sa Dios nga magampo. Hallelujah. No? Nya moadto dito kas mga tawo nga walay simba, moadto kas mga tawo nga katong mga kwak doktor, moadto ka dito mga kaigsuonan. Pag abot nimo dito ino ni ka, gidaot man ka. Giamong-amungan man ka.
Mao ni o kini o nya suko na dayon katong tawo nga imong silingan og kinsa baka nga naa sa imong isulti adton didto. Ayaw tuo mutuo tas pulong sa Ginoo kay maura gyud ni ang maayong balita ug maura ni ang nindot nga i-aplikar sa atong kinabuhi mga kaigsuonan kada adlaw no kada adlaw i-appreciate ang gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi kana bitong pagmata nimo ikalipay oy nalipay kang nakamata ka kay gabi nga natulog ka wala ka kabalo di ba wala ta kabalo pero nindot kaayo mga kaigsuonan kay ang Dios nag-andam na tanaw na to padayonon na to ni ingon siya dili sa 15 nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini unsa kuno kanang imong bukog ba nakita na sa Ginoo na eksrehan na daan ha na eksrehan na daan kanang imong bukog sa ato pa ang bukog sa tao mga kaigsuonan dili na tugutan kanang pagsumpay niya kanang bitong join bitaw nato mga kaigsuonan grabe lami as Ginoo gibutangan niya join makalihok-lihok di ba ingon ana ang Dios unya mo ning Dios sa karon nga atong gidala dinhi mo ning Dios sa karon nga nag-umol nimo nag-ayo nimo Naiuban nga mingon nga tungod gini sa akong vitamins, tungod gini sa akong pagkaon, tungod gini sa ako ang maayong diet. Dili oy. Tungod na sa Ginoo, nahimo kang ligon, nahimo kang healthy. Tungod na sa Ginoo, wa kay sakit. Unya pag duna kay sakit, tungod kay naam tay mga pagkaon, gina-intake nato kanunay kada adlaw, may snack, pamahaw, panihudto, panihapon, kanunay tang nagkaon. Kung naa tay problema sa atong lawas mga kaigsuonan, hibaluin nga naa po tay Dios nga mananamban. Hibaluin nga dunay Dios nga nagsumpay, nag-x-ray sa imong bukog. Bisan sa imong bukog ron nakit-an as Ginoo. Naay bukog ron nga naputol, sumpayon sa Ginoo kay ingon Biblia nga walay bukog nga mabalik. Sumpayon yun na niya. Milagruhan yun na niya. Padayon nako. Yun sa dinhi. Nakita mo ang akong mga bukog o paghulma pa niini. Paghulma pa nakita na sa Ginoo. Nga giayo pagsumpay-sumpay sa sabakan sa akong inahan. Tanaw ha, lamia kayo pa. Diha pa ka sa sabakan sa imong inahan, gisumpay-sumpay. Gisumpay-sumpay. Abi ninyo mga kaigsuonan, ang nakanindot mga kaigsuonan kay ang nakanindot sa kinabuhi mga kaigsuonan kay ang atong kinabuhi naay Dios nga nagsumpay-sumpay sa naa pa ka sa tiyan sa imong ginikanan. Ako mga kaigsuonan, nasunog di ako. Pero nakalamig mga kaigsuonan kay naagyo'y plano ang Dios. Wala na tibuok na mo. Dirira. Tignahiwi akong naong, nag-anak kong naong ron dire, mga igsoon, mahiking Ginoo. Ngayon mo, di mo katoo ba? Pero salamat kay Ginoo nga ma-appreciate yun ako, nga maayo di kay siya. Itagaan ko sama aning naong nga. Salamat kay Ginoo. Ikaw po, inaanak kong kagnaw. Salamat kay Ginoo. Gwapo-gwapa ka, mga taong kay Ginoo. Amen. Giayo pagsumpay-sumpay sa sabakan sa akong inahan, sa diha nga nagtubo ako didto sa takop. Di ba lami kayo, no? Lami kayo minawon? Nakita, gisumpay-sumpay, gihulma, giumol, naghimo siya kahibulungan ng mga butang, mga milagrong butang, moning Dios sa karon nga atong gidala. Nya moning Dios nga tambal sa COVID-19, tambal sa virus. Moning Dios nga mobisita diha sa imong kasing-kasing, mobisita diha sa imong kinabuhi, mobisita diha sa imong pamilya, mobisita diha sa imong balay. Kini nga Dios mao'y nag-assign or mao'y nag-andam, naghanay sa atong kinabuhi. Padayonon na to. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako matao. Lamia kayo. Daw gigumot ang akong kasing-kasing mga kaigsuonan. Ang sahay buluyagon ta, sa laypon ta makasasala ta. Pero di ay sa wa pa ta matao nakita na tandaan sa Dios. Sikulo 16 ningon din. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako matao. So nanay, naa na ba'y programa ang Ginoo asa ka padulong?
kag Amerika, padulong kag Australia, padulong kag Europa, padulong kag Manila, padulong kag Cebu, padulong kag Biasong, padulong kag asa ba kang dapita, padulong ka og tubod, padulong ka og asang dapita sa kalibutan. Ang Dios mo nag-arrange sa antan. Dalaygon ang Dios nini nga kabuntagon mga kaiso. Nalipay ba ka? Nalipay ba ka nga nakadungog nini nga mensahe sa Ginoo? Napanalanginan ba ka nini? Napanalanginan ba ka sa pulong sa Dios mga kaigsuonan? Hallelujah. Kung napanalanginan ka, i-share ni. Ayaw pagduha-duha sa pagtabang sa pag-ampo nga magpadayon ang Dios paggamit sa itong kinabuhi. Mag-inampuay ta. Kabalo ko mga kaigsuonan nga ang inyong mga pag-ampo epektibo sa. Ang inyong mga pag-ampo powerful sa. Kaya nga naman, naa kay Ginoo. Kung nalipay ka ni nga programa, nalipay ka, suportahin ni o niya. Padayon sa pagsunod ani, no? Kuyog ta. Sa dili pa mo balik ang Ginoo, kuyog ta ani nga programa niya. Makalahutay ko ani isuon na kung tabangan pud tas Ginoo. Kita po'y pasagdahan, kita po'y saligan, dili po ta makalahutay, no? Dili ta makalahutay kay limitado raman sa ning atong kusog, limitado raman sa ning atong kapasidad, no? Ngani kanunay man gyud ko nagapaabot diha kaninyo nga tabangi ko sa mga pag-ampo. Kay ako ra usa, no? Ako ra usa daghan mo naglantaw, mas maayo man tong kitang tanan mag-inampuay, no? Salamat pa sa Dios. So, akong panahon karon mo ang mga pag-ampo. Na amoy mga prayer request, mag-ampo ta sa Ginoo. Mag-ampo ko nga sa Ginoo. Dayon, kung kalipay nimo ni nga programa, kalipay nimo nga live na program, please palihog, tabangi ko sa mga pag-ampo nga ang Dios kanunay magamit niya magtagbo ang Ginoo sa mga panginahanglanon bisan pa sa ani nga internet, no? Sa internet connection, sa abang na to, ang Dios po magtagpo sa tanan. Inana ng mga pamaagi. Mag-ampo ko sa pagsira sa pulong sa Ginoo. Lord, in the mighty name of Jesus Christ, salamat kay Ginoo sa gahom nimo, sa powerful na pulong nga diin kini naka-encourage sa among tanan. Salamat Amahan nga langit noon nga silyuhan nimo ni, nga di ni makawat sa kaaway. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga nagsumpay-sumpay, nag-umol sa among kinabuhi. Imo ming gitabangan. Unya padayon ka nga maga-control, padayon ka Ginoong Dios nga magagiya sa matag usa nga naglantaw karon in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus name we pray. Amen. Okay, ato ko sa mga pag-ampo mga kaigsuonan, ato ko sa mga pag-ampo. Nag-ampo ko sa Ginoo nga ni Randy Kabatsa o ni wala kabalo unsay mga sitwasyon ani nila, pero nakabalo ko ni Ricky Ardiniti nga nagkinahanglan gid sa Milagros Ginoo. Okay, mag-ampo ta. Amahan mo nga langit noon, ikaw ang Dios nga mo'y tuburan at tinubdan sa tanang butang. Nining oras sa Ginoo, nagapangayo min sa imong panabang. Kabalo mi Ginoong Dios nga limitado ra kamong kusog, limitado ra kamong kinabuhi. Apan nakabalo pud mi nga ikaw ang Dios nga may nagsumpay-sumpay, nag-umol namo, nagsumpay-sumpay sa among mga bukog. Sawa pa mi mataw, nag-andam, nakakita na ka, nakabalo na ka sa among kinabuhi. Nag-andam kadaan ug dapit nga asa nimo iposisyon, ibutang Ginoo. Salamat Amahan nga langit noon, nag-ampo ko karon, ipaabot nimong milagro, ipaabot nimong tabang nimo ngadto sa kinabuhi ni Randy Kabatsa. Wa ko kabalo sa mga sitwasyon na siyang kinabuhi karon, apan Ginoo na ilhan nimo siya, nakabalo ka niya, isumpay, ibalik ang iyahang kinabuhi, lig-una siya, tabang ni siya, luwas sa iyang pamilya, luwas sa siya in the name of Jesus. Ginoo nag-ampo sad ko na kanimo karon ngadto sa kinabuhi ni Ricky Ardiniti. Nakaroon sa tambalanan Ginoong Dios, akong ginaila nga ikaw ang Ginoo nga mobisita karon ining orasa ngadto sa iyang kinabuhi. Kumpletong kaayuhan ipaabot nimo gikan sa iyang ulo ngadto sa lapalapas tiil. Ibutang nimo karon Ginoong Dios ang imong gahom ngadto sa iyang kinabuhi bisan pa magapalatay ikaw sa imong milagro ngadto sa dextrose, ngadto sa oxygen ug uban pa Ginoong Dios nga gidapat karon sa iyang lawas mosulod kining medisina tambal nga milagro kayuhan magaabot ni ining iyang kinabuhi in the name of Jesus Christ, Lord, in Jesus name. Amen. Hallelujah. Magampo ko ngadto kang
Lola Ising Apas, in the mighty name of Jesus Christ, Lord God, Lord, gamahanan ikaw ng Diyos, magaluwas ka, magapanalangin ka, magtabang ka, ngatos kinabuhi ni Lola Ising Apas, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, luwason nimo ang iyang kinabuhi, panalanginan nimo yung pamilya, tabangan nimo yung pamilya, panalanginan nimo katong mga nagalantaw bisan pa Ginoong Dios ang iyang kinabuhi nga naakaron sa sitwasyon nga dili kadungog, makadungog sa Ginoo aron makapanalinghog siya sa imong pulong. In the mighty name of Jesus, gamita si Pastor Henry Bation, gamita ang DIM Deliverance and Intercessory Ministry, gamita Dios pag-ampo nga nakanimo, pagtabang, paglihan sa ilang kamot ngadto sa mao nga kinabuhi Ginoo. In the mighty name of Jesus Christ, ang girelos karon imong milagro mag-aabot kini in Jesus name. Amen. Agampo ko sa mga kaigsuonan ninyong tanan. Hallelujah. Mga naglantaw karon sa atong live. Amahan mo nga langit nun, gamahanan ikaw ang Dios, buhi ka nga Dios. Salamat nining orasa, salamat Ginoo nga gamahanan ikaw. Unya magahimo kas pagpanalangin, pagtabang ngadto sa mga tawo nga naglantaw karon, nag-share nining live na program. Daghang mga tawo mo connect, maluwas, mabag-o ang kinabuhi, madasigon nga kinabuhi. Sugod karong orasa, sugod nining adlaw. Do nami panglantaw Ginoong Dios kay ikaw man di ay ang nag-umol namo, ikaw man di ay naghatag og espesyal sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Dios nga kining pulong karon masayra ni sa kinabag-an, ginatos-gatos ni libo-libo nga mga tawo makaduol diha sa imong tilan pinaagi nining live na program. Salamat Ginoong Dios nga mausab ilang mentalidad, mausab ang ilang sinultihan, mausab ang ilang pagpati. Diha kanimo Ginoong Dios mudangob sila, muila sila nga ikaw ang Dios nga mananambal, milagroso nga Dios. Nagampo ko Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin bisan pas kinabuhi ni Idi ug ni Risa Ardiniti family, Lord, sa kinabuhi ni JJ Ginoong Dios, ni Hailey, ni Rich Malu, panalangini o Dios ang ilang kinabuhi, ang Ipitzel Foundation nga di ilang ginumalahan, tabangi Ginoong Dios, Lord, sa Idi and Sons Property Maintenance, panalangina nimo Ginoong Dios nga daghan pang mga building, daghan pa Ginoong Dios nga mga project Ginoo nga mahuman niya pinaagi usab sa kinabuhi ning Idi, imong gamiton ang iyang kinabuhi, dihugan nimo samtang siya manulti adunay kaluwasan, samtang siya manulti adunay kaayuhan, samtang siya manulti Ginoong Dios adunay mga milagro nga mahitabo in the mighty name of Jesus Christ. Gamita si Risa, gamita Ginoong Dios ang tibok pamilya sa Ardiniti, luwasa ang tibok pamilya Ardiniti. Panalangin niyo sa mga kinabuhi ni Carol, kinabuhi ni George Person III, the Port Darling Ginoong Dios, panalangin ni ang ilang law firm. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gugmang walay paglubad. Bisan pas prayer request ni Carol karon nakabalo kang Ginoo sa desire sa kasing-kasing, sa tinguha sa kasing-kasing. Aduna sila gusto nga mahitabo karon. Lord, ipaabot nimo ni ang imong tabang, gamito nimo. Dunay mga taong dato Ginoong Dios nga mo-connect nato nila in the name of Jesus Christ. Lord, katong prayer request ni Carol na iyang gisent nako, mahitabo to, ma-realize to in Jesus name. Salamat Ginoo nga mahanan ka nga Dios, buhi ka nga Dios nga magatabang ka, magaproteksyon ka. Why COVID, why virus nga makaabot silang panimalay bisan pa sa opisina ni George Person III in Jesus name. Salamat Ginoo Dios nga mahanan ikaw nga Dios nga buhi nga Dios nga mahigugmaon nga Dios nga magapanalangin usab sa kinabuhi ni Cecil, ni Kimi, ni Corbin, ni Malia. Salamat Ginoo Dios nga ikaw magtabang kanunay sa kinabuhi ni Mama Linda. Panalangin ni proteksyon ni sila dito sa Vancouver, USA. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magapadayon sa pagtabang, pagpanalangin. Gamito nimo sila sa espirituhanon nga paagi. Gamito nimo si Cecil, gamito nimo si Mama Linda, ang tibok pamilya ni Cecil. Lord, salamat Ginoo nga mahimo silang madasigon. Magamit sila kanunay diha sa imong buluhaton. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Sa padayon nimo nga pagtabang, pagiyag, paguban, bisan pa Lord, protektaran nimo Ginoo kinabuhi ni Cecil, bisan pa siyang trabaho dito sa post office, imong protektaran in the mighty name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoo sa imong gugmang walay paglubad, sa padayon nimo nga pagtabang bisan pa sa kinabuhi ni Papa Edward. Proteksyonan nimo ang iyang kinabuhi. Lord, ni Auntie Ellen, imong luwason ang iyang kinabuhi. Panalangin nimo ang kinabuhi ni Auntie Ellen Summers, Lord. Salamat kay Ginoo Dios. Ikaw magtabang, ikaw giyahan nimo siya. Ipagawas nimo siya gikan sa yanan karon sa kalinaw, kalipay siyang unod nun nga pagbati. Ipagawas nimo siya Ginoong Dios. Dad asya sa espirituhanan nga batang. Dad asya sa kadasi Ginoong Dios. Luwas sa iyang pamilya. In Jesus name. Si Haisi. In Jesus name. Si nakampo sa bunga tos kinabuhi ni Ai. Lord, panalangin ni si Ai. Proteksyon ni si Ai. Ilikay sa tanan nga mga virus, mga problema, balatian, mga pagsulay. Ilikay nimo in Jesus name. Si John Abonales, John Lister Tingkang, proteksyon siyang pag-uli Ginoong Dios. Panalangin niya ang pagsakay sa barko ni
King, pagsakay ni Victor sa barko, in Jesus name, ni Miko Burha. Salamat Lord nga imong proteksyonan. Pastor Burha, imong proteksyonan. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gugma nga walay paglubad sa padayon nimo nga pagtabang sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Dios sa among mga kaigsuonan nga naa sa Manila karon, naa sila sa mga lockdown area. Salamat Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad sa pagpatabang nimo ngadto nila, pag-provide sa tanan nilang mga needs. Lord, ilikay nimo sila gikan sa virus. Why tawo Ginoong Dios nga naglantaw nining live nga program Ginoo nga maigo sa COVID-19 in Jesus name. Salamat Ginoong Dios nga imong panalangin ang proteksyonan Ginoong Dios ang tibuok Ginoo nga pamilya bisan pa sa mga kaigsuonan namo sa Cebu, sa Pastor Ganar, imong gamiton Ginoong Dios pagmantala sa imong pulong sa paglaom hope Ginoong Dios nga iyang gi-mention kanunay. Lord, kini makaabot ni ngadto sa mga barangay, mga area Ginoong Dios nga mga tao Ginoong Dios nga naa sa mga lockdown area. Lord, i-bless nimo kinabuhi ni Norbin. Bless nimo Ginoong Dios sa mga kaigsuonan namo sa Cebu. Salamat Ginoong Dios kung nag-ampo Ginoong Dios ni Antinita. Lord, Baroy. Salamat Ginoo. Imong panalanginan Ginoong Dios inyang kinabuhi. Salamat Ginoo sa tibok pamilya ni Antinita. Imong proteksyonan si Laila, si Drina, si Juni. I-bless nimo ilang kinabuhi. Gamiton nimo ilang kinabuhi in Jesus name. Salamat Ginoong Dios imong gugmang walay paglubad sa padayon nimo nga pagtabang karon nining orasa. Nagampo ko nga tos kinabuhi sa DIM, Deliverance and Intercessory Ministry. I-bless nimo Ginoong Dios kini nga ministeryo. Daghang mga kalak maduol diha sa imong tiilan. Daghang mga tawo nga makailan nimo Ginoo pinaagi sa ilang kinabuhi. Salamat Lord God, imong idihugan panalangin proteksyonan si Sir Boylan Pao. Salamat Ginoo sa imong gugmang walay paglubad sa padayon nimo nga pagtabang. Nagampo sa ko Ginoong Dios sa PNP, sa tanan nga mga personalized PNP Lord. Nagampo ko nga walay pulis mamatay, walay pulis mag-unay. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga wala nay PNP nga mahimong abusado. Salamat Ginoo. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga ang tanan nga mga pulisan adunay high of moral Ginoo nga recovery. Salamat Ginoo sa imong gugmang walay paglubad. In the mighty name of Jesus Lord, panalangin ni ang tibok team sa Crime Lab Suko. Salamat Ginong Dios nga imong panalanginan ang amo ang PNP sa Lopisaina, PNP sa Oroquetas, tibok Misamis Occidental. Ako nagampo Ginong Dios nga ikaw magtabang, mo intervene ka o Dios sa mga panghitabo karon. Bisan pa Lord God ng mga liptes, mga tao Ginong Dios nga nasa kabukiran, mo surrender sila, muhatag sila tinuod nga pagserbisyo, balik sila nga sa bakan sa gobyerno. Nagampo ko Ginong Dios nga itong mga patients sa COVID-19. Nagampo ko Dios sa pamilya karon sa Chong, sumalpong sa Luntok. Nagampo ko Ginong Dios nga naa sila sa quarantine facility. Nagampo ko na sila silang balay. Ako nagampo Ginong Dios nga naa karon sa Lopisaina. Imo silang tabangan, imo silang giyahan, imo silang likunon, imo silang ayuhon in the mighty name of Jesus Christ. Salamat Ginong Dios sa imong gugma nga walay paglubad sa padayon nimo nga pagtabang karon ining orasa. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, ipaabot nimo karon ang imong milagro ngadto silang kinabuhi. Luwasa ayuha Ginoo si Ma'am. Hallelujah, si Ma'am Luntok Ginoo. Ayuha Ginong Dios. Lord, ako ning giampo Ginoo, ako ning gi-release karon ining orasa in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Gamhanan ka nga Dios, milagroso ka nga Dios. Salamat kay Ginoo nga ikaw matinud-anon. Buhi ka nga Dios nga nini nga kabuntagon nitubag sa among mga pagkampong tibok Lopisaina. Lord, Lopisaina ang 28 barangay. Bless nimo Lord God in Jesus name. Salamat Ginoo sa imong gugmang walay paglubad. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios matinud-anon. Hallelujah. Buhi ka nga Dios nga nining orasa mamuhat ug magapanglihok ka sa dagko kay bulungang mga butang. Thank you Jesus. Nagampo ko Lord God. Lord sa among Ginoo nga nasod nga Pilipinas sa among presidente Rodrigo Roa Duterte. In the name of Jesus Christ. Nagampo ko nimo Ginoo nga imong panalanginan, proteksyonan at tibok niyang cabinet member. Panalanginan nimo Lord God ang DOH Lord God, ang Department of Health Lord. Ako nagampo Ginoo Dios nga wala nay virus nga moabot sa Pilipinas in Jesus name. Ug naa may mga vaccine Ginoo Dios ang tanan magpabaksin o do na may mabaksination Ginoo nga mga panghitabo karon sa mga barangay, lungsod ug uban pang mga syudad. Nagampo ko Ginoo Dios nga padad-an nimo ang Pilipinas Ginoo Dios ug daghan pag yung mga vaccine. Salamat Ginoo sa imong gugma, salamat sa imong pagkamaayo. Luwasa Ginoo Dios sa mga tao Ginoo Dios sa Pilipinas. Pasayloas sila sa mga sa pulong buhat una. Salamat mahal nga langit nun. Lord, kung may mga tao karon nga dunay problema, dunay balatian, imong ayuhon
in the mighty name of Jesus. Ginoong Dios, kung doon na may mga problema karon gikan sa ulo nga to sa panapastiil, doon na may goiter, arthritis, diabetes, cancer, ako nagahingilin sa pangalan ni Jesus nga Nazaretnon. Doon na may mga problema karon ikaw magsulba in Jesus name. Salamat Ginoong Dios kung doon na may mga pamilya nga naguba ug balika sa pag-umol Ginoong Dios. Doon na may mga anak nga nahimong supakan nga gusto mga ginikanan, ayuha Ginoo. Doon na may mga magtiayon nga nagawa, doon na may mga pamilya Ginoong Dios nga nagawa. Pinagi Ginoong Dios imong pangalan, ako nag-ampo Ginoong Dios nga ibalik nimo ang nindot ug hapsay nga kaugmaon, kalinaw, kalipay sa ilang pamilya in the name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoong Dios nga nining orasa ang imong pangalan matuboy, ang imong ngalan gamhanan. Unya magapanalangin ikaw sa Misamis Occidental nga among gobernador Philip Tan, nagampo ko Ginoong Dios nga ikaw magpanalangin kaniya. Walay korupsyon sa Misamis Occidental. Ang korupsyon Ginoo nga ang kurakot Ginoo nga politiko mausab, mabag-o, maluwas ang iyang kinabuhi in the name of Jesus Christ. Salamat Ginoo nga panalangin ni mga among duha ka congressman, Nonoy T o Henry Waminal. Panalangin ni sila. Salamat kay Ginoong Dios. Ang tanan Ginoo nga mga mayores, panalangin ni proteksyon ni. Salamat Ginoo sa imong gugma. Ang tanang pastor Ginoo, mahimong loyal, mahimong matinud-anon, dili mahimong money ministry kun dili mahimong ministeryo kalag sul dunay mga paglantaw sa mga kalag maduol diha sa imong tiilan in Jesus name. Salamat Ginoong Dios sa mga kasimbahanan mapuno every Sunday. Mga simbahan Ginoong Dios tagaan nimong buutan og loyal nga mga membro, tagaan nimong mga manggihatagon nga mga membro, buutan nga mga membro. Salamat Lord mahinuhunaon sa ilang mga pastor, mga membro nga mga buutan mahimong mo hatag og time, hatag og mga pagtagad ngadto sa ilang mga pastor. Salamat kay Ginoong Dios tanan nga mga pastor dili lamang magsulti ko sa ngalan og sikta sa among reliyon apan kung nagsangpit nimo Ginoo usami ka body, usami ka lawas diha nimo Ginoong Dios. Salamat amahan nga langit no nga nining orasa nitubag ka, mitando ka kung daw na may mga prayer request karon nga gi-mention, hallelujah, luwason usabon bag-uhon unya imong tubagon sa pangalan ni Jesus nga Nazaretnon. Salamat kayo nini nga kabuntagon Ginoo, amo kang gidayeg, amo kang gipasalamatan. Salamat Ginoong Dios pagtapos namo nini nga live nga program, ikaw Ginoong Dios magapanalangin, padayon ka Ginoong Dios nga magapanglihok, magapamuhat sa akong kinabuhi. Unya dihogan ko nimo, tabangan ko nimo Ginoo, ubanan ko nimo Ginoo, unya padayon ka Ginoong Dios nga magagiya kanamong tanan. Salamat Lord, ang kaluwasan magaabot lamang kini sa diha nga among kang dawaton nga Kristo ug Dios nga manluluwas sa among kinabuhi. Sumunod ka sa among kasing-kasing karon. Salamat kay Ginoong Dios. Ang imong ngalan among ibalikan sa mayag dungog in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Kumusta igsoon? Nalipay ka? Nalipay ka sa ato nga programa karon? Kung gikalipay nimo na igsoon, hala, i-share ni dayon mingon ko nimo sa sunod nga Miyerkules magkita na punta. Niini lang gihapon nga oras, unya niini gihapon nga dapit mga kaigsuonan. Bye-bye. God bless you. Salamat kaayo.